pagpamalandong sa pulong sa Dios sa kabuntagon. Sliced bread, dawata ug kana ang pulong sa Ginoo. Mayong buntag mga kaigsuunang tigsubay ni atong programa sa Sliced Bread alang sa atong pagpamalandong sa pulong sa Dios matag adlaw. Karong Domingo gitawag kining ikaupat nga Domingo sa Kwaresma no kining Laetare Sunday. Ug ang atong basahon nga pamalandungan gikan kini sa Ebanghelyo ni San Juan Kapitulo 3, versikulo 14 ngadto sa 21. Akong pagtagad kining passage, no? Kay gihigugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan. Tungod niini gihatag niya ang iyang bugtong anak aron ang tanan nga motuo kaniya dili mamatay kundili makabaton hinuon sa kinabuhing dayon. Mga igsuon, kini nga passage no mao kini ang nagahatag gayud og pasalig kanato sa kadako og kalawom sa gugma sa Dios alang sa matag usa kanato nga iyang gihatag bisan ang iyang pinalanggang anak no aron muhalad sa iyang kinabuhi aron kita nga nagatuo kaniya dili mamatay tungod sa atong kasalanan hinuon makabaton kitang tanan og kinabuhing dayon. Mga igsuon, mao kini ang naasap kasing-kasing sa atong panaw ni ining Kwaresma. Atong Ginoong Hesus mihatag sa iyang kaugalingon diha sa iyang pag-antos, pagpakasakit ug diha sa kamatayon sa krus. Ang kining tanan tungod kini sa dakong gugma sa Dios alang kanatong tanan. Nga bisan gani sa atong pagka makasasala, ang Ginoo mihalad sa iyang kaugalingon alang kanato. Nagpasabot, we did not deserve Him. We did not deserve His love, His sacrifice. Tungod kay mga dautan kita na kita sa kasalanan apan bisan pa no sa kalawom sa atong pagsalikway sa Dios tungod sa atong pagkamakasasala iyang gihalad ang iyang kinabuhi. Manang gitawag sa English og gratuitous love. Usa ka gugma nga undeserved, di nato ma-claim as our right. Pwede ta nga dili niya tagdon pero iyang gipadayag ang maong gugma. Dili kabayran sa bisan unsang kaayo. So ang Ginoo mga igsuon nagpadayag sa iyang gugma dili tungod kay mga maayo tang tawo. Na sinati nato ang iyang gugma bisan pa sa atong kadautan, no? Bisan pa sa atong kamakasasala. So mga igsuon kining passage no dasig nato karong Kwaresma. Akong sugyot tulo ka invitation no. Letter C man akong sumada ani. Number 1 kining conviction, ikaduha celebration, ikatulo kining commitment no. Conviction, ang atong kalig-on sa atong baruganan sa atong gituuhan. Unsa kalig-on kining gugma sa Dios para nimo o para nako. Kung mutan-aw ta sa krus, si Kristo midupa, nagpakamatay, mauna ang atong baruganan, maunay atong evidence nga wa nagilain pang ihikaw ang Ginoo nato, no? Napakita na gyud niya unsa ka lawom ang iyang gugma. Mao na importante mga igsuon nga kumbinsido ka nga gihigugma ka sa Ginoo bisan pa sa unsay nahitabo sa atong kinabuhi. Lagmit kanunay tang mababagan sa ato ang pagtan-aw sa atong kaugalingon nga we are unworthy. Dili ko angayan, hugaw dautan, palayo ta sa Ginoo. Actually kung ingana atong pagtan-aw, that's
our damnation. Kita may nagtukmod ngadto sa kaalaot kung ang atong tan-awon ang ato ang pagkadili angayan. Tinuod man na nga dili ta angayan, pero tan-awa ang gugma sa Dios nga gratuitous, wala nang hayog bayad, unconditional. Bisan pa sa atong pagkadili angayan, naa siya, naayang gugma aron moagak nato ngadto sa kinabuhing dayon. That's conviction, mga igsoon. I hope you have it, no? Kalig-on sa imuhang pagtuo nga gimahal ka sa Dios no matter what happens in life. Ikaduha, celebration. Tungod ani, so of course, we should celebrate. Kinahanglan nga malipayon ta na atay gitawag of the joy of spirituality. No, nga bisan pa unsang mga kalisod agian sa kinabuhi, magpabilin deep down in our hearts nga malipayon ta nga mga tao tungod kay nasayod kita sa gugma sa Dios nga kanunay ato ang sandigan. No, sa to pa padayon ta diha sa kalipay o sa pagsabuag ni ining maong kalipay ngadto sa tibuok kalibutan kay kita mga hinigugma sa Dios. O ikatulo nga commitment. Kay kita nakasinati sa pagkamahigugmaon sa Dios, importante po nga magtahan tas tong kaugalingon nga ato po ning ipaambit ngadto sa uban. No, kini atong kalipay nga mga hinigugma kita sa Ginoo, maunta po ni ang magdasig nato sa ato ang pagtahan ngadto sa paghatag sa atong kaugalingon ngadto sa uban. Tungod kay nakasinati kita sa pagsakripisyo ni Kristo, kita pod mahimo pud tang mo sakripisyo sa atong kaugalingon alang sa kaayuhan sa kadaghanan, alang sa kaayuhan sa katilingban, alang sa panaw nga paingon ngadto sa kaluwasan. Ang pagtahan nato, no, ngadto sa gingharian sa Dios. Mga igsoon, hinaot nga kining panahon nga bilin sa Kwaresma, no, magapahinumdum ka nato unsa kalawom gayud ang gugma sa Dios para nimo, para nako. Lawom kaayo nga dapat di na tang magduda niya, dapat kanunay tang mag-celebrate sa kalipay nga kita mga hinigugma o kini po'y magtukmod sa atong commitment, sa atong misyon. Padayon kita sa pagsabuag sa maayong balita sa tibuok kalibutan. Kini si Bishop Joey nagpadayon sa pagdasig kaninyo tanan sa pagpamalandong sa pulong sa Dios sa matag adlaw. God bless you. Sliced bread, dawata ug kan-a ang pulong sa Ginoo.